Gila umang mudag sa ang 12,000 ka mga benepisyaryo sa Educational Assistance Program sa Department of Social Welfare and Development ug mang adlaw aron mudawat sa hinabang ug kini ang mulangkob sa mga benepisyaryo sa Davao Region. Sumala ni DSWD Regional Director Attorney Vanessa Gokong ang tanang mudawat ug mailan ng i-text. Wala tayo walk-in kung dili dahil drop boxes provided ma'am sa atong regional office ug satellite offices, and then ipatagak nila sa drop box tong mga requirements. Maghulat sila sa text message para kung maingnan sila unsa ang mga dalahon o kanus sila dapat mo adto sa DSWD. Kung wala mo nadawat na text message, dili lang mo adto kay wala mo sa master list, dili gihapon ma-accommodate sa katong mga nakadawat na sa text messages. Kung kano sa ilang schedule, palihog na mo adto sa kuan kay mauna na ilang schedule. Ang pwede nga makadawat sa educational assistance mao ang musunod. Kung ang estudyante mao ang nangita og panginabuhian sa ilang balay, working student, mga ilo og giabandona, nagpuyo sa mga paryente, anak sa solo parent, anak sa walay mga trabaho nga ginikanan, anak sa naabuso nga OFW, persons with disability, anak sa mga rebel returnees, anak sa mga napriso, anak sa dunay HIV, biktima sa pagpangabuso o bakwit, og mga estudyante nga nakatagamtam og krisis kay nakasinati og natural nga kalamidad o mga kalamidad nga hinimuan sa tawo. Karon ako na dili tanan maka-avail but naay criteria. Sabon ako ang criteria, ma'am. Kanang orphan ka or gi-abandon ka sa parents mo, nagpuyo ka sa imong paryente. Ikaduha, anak ka sa distressed OFW or repatriated imuhang parents. Ikatulo, breadwinner ka na estudyante. Pwede po ang ato ang working students nga nanginahanglan. Pwede po ang anak sa ato ang mga solo parents, anak sa atong mga PWDs or mismo ang estudyante PWD kana qualified ka, anak sa mga adunay HIV or ang ilang ginikanan na HIV, biktima ka sa pang-abuso, biktima ka sa disaster or displaced ka, kanina mga qualifications dapat na aron maka-avail ka. Sa inyong pagkuha sa inyong educational assistance, matod ni Direktor Gokong, Natay 3 categories, ma'am, na pwede mag-process. Ang number 1, ma'am, are the parents. So, ang parents, ma'am, ang ilahalang sundalhon, ID nila, ma'am, government ID na valid, basta mo dili expired. Ikaduha, ma'am, pilian lang ni nila ID sa estudyante na kanang updated 2022 to 2023 school year, or pwede, ma'am, certificate of enrollment, or pwede, ma'am, statement of account, or pwede bisag unsang proof na na-enroll siya. So basically, duha jud na ka requirements, ma'am. sa mga gustong mo apply, mao kini ang mga proseso. Una, moadto sa pinakaduog nga regional or satellite office sa DSWD 11 karong Sabado, Agosto 27. Magdala og duha ka kopya sa mga rekisitos nga gilatid sa maong ahensya. Ihulog ang inyuhang aplikasyon sa Dropbox. Gawas sa mga requirement, ilista sa usa ka limpyo nga papel ang tanang membro sa pamilya, panginhabuhian, kung source of income, birthday sa matag membro sa pamilya ug aktibong cellphone number sa nagproseso sa aplikasyon. Maghulat sa opisyal nga text gikan sa DSWD 11 alang sa detalye sa inyong assessment schedule. Magpahigayon og assessment ug interview ang social workers sa DSWD 11 aron masiguro ang kwalifikasyon sa mga nag-apply sa maong assistance. Siguraduha ang pagdala sa valid ID, kopya sa mga rekisitos ug mga original nga kopya niini. Ang schedule sa assessment magdepende sa gidaghanon sa mo-apply sa maong assistance. Pagkahuman sa assessment, kung mapamatud-an sa social worker nga kwalipikado ang aplikante, mo diretso na kini og dawat sa assistant. Nanawagan ang DSWD 11 sa tanang aplikante o gustong mo apply. Kani tanan mga nag-apply subject sa to assessment. Dili sa automatic na pag nag-drop ka sa imuhang requirements sa Dropbox,
ka-avail na dayon. It is imperative, ma'am, na muagi jud kag assessment to determine if student in crisis ka, ma'am, aron maka-avail sila aning educational assistance. Gipahinumduman sa DSWD ang tanang nag-apply nga dili kamong tanan ang madawat. Kay 25 milyones lang ka household o kapanimalay ang matagaan og educational assistance dinhi sa Davao Region. Buot pasabot, dili mo kulang o mosobra sa 25 mil ka household kung panimalay ang makadawat sa Davao Region o sa Rehiyon 11. Og ang mga kwalipikadong aplikante lang ang makadawat og walay labot niini ang mga benepisyaryo sa 4Ps. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe!